Pretty kay ang akong tanong. Nanawang guys mo. All the way. Siya taas na kaayo. Tapos nadra ang akong red. Taas na kayo siya. First, dra pa na sila kutob deraha. Tapos karon pa sa nang taasan ni katay na. So dungaganan pa na ako og pin na po dra para dira na po siya. So taas na kayo siya ba. Nindot kayo yung tubo. Una-una nagbitay na. So mo nang dra pa to siya o din ha. Karon ni taas na kayo. Need na po na ako og pin. So muna yung gikatayan oh. Nina. Ganahan siya. Nindot magod rin dapita kay kuan adlaw kaayo. Sumusab na ang akong murag plastic nga kanang tanong pero tinuod na siya. Yan. Bitay na siya nagbitay. Butangan ta pa kag pin para dito ka magkatay. Taas na kayo. Kuan na kayo kanang sagabal mag-open-open rin dapita sa baking area ng mga ingredients. Yan, pretty kayo. Tinuod ni siya guys. Tinuod, not plastic, not artificial. Real plants.